adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Elise. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Di lang ikaw. Ang nais ko ay maging malaya. Naya sa mutagan ani nga baso eh. Mali kung sa tagsamot. Miss? Papapara ko, ha? Oh. Kagwapo. Mukha, eh. Oh. Bagkop ka ni nilingkod hangok man dayon. Mira. Nisan tigpulino ni siya sa mga baka. Ayaw, anak, wapo pa. Ayaw pa. Hapit na namang takong naog ta. Bahala ni siya, eh. Pasagdan na ako siya. Okay. Pwede mo lang kagwa si mong kaugalingon, ha? Kasi hindi ka gulong natutuhan na. Ambot lang bitaw yats, uy. Di ka siya mawas una-una, ay. Ang gwapo sa kaayo siya, yats. Uy, ka lang kaning buutan tignaw. Uy, ay pailan si Chura, day. Basta. Basta kay gwapo gid siya. Makakita pa ba ka ako balik niya sa? Ay, finally. Makapangapinikit ko. Huwag yung makatuog tayong magpiid, ha? Sir Joshua? Yes, miss? Siya man to. Joshua yung pangan? Mami Liz? Yes! Oh, ito daw siya na ko. Iya kong kinutukan. Ka-awkward pa yan, eh. Nga na pang mura akong mahili sa iyong nanawan. Muado ko sa rooftop sa office, eh. Relaxing kita ayo, diri. Ay, ano pang grabe mo ko ka apektado itong tuhana, uy. Elise, right? Oh, si Joshua. I heard your name sa coffee shop ganina. And, dili na sa kong trabaho. But, light og department. I'm Joshua, by the way. Pwede ba tikang amiga, Elise? Ay, syempre! Expected na ba na sugot ka, oy? Yung sa man, nangaisa sa imong social media accounts, no? Nga, gata sila ni mo, ah. Oh, ang magpadidi ay ko. Ikaw pa, madadyo din kagwapo, eh. Kaya ko manguyab. Uyab sa ni mo, iba na sugton. Yes? Wala ito bagdi mo? Oh, So, sa ito ba? Kita na? oh, kita na. Yes! Pagka, pila na takabuan pero wagi ko nimo ipaila-ila si mga ginikanan. Kung buhay pa lang tala sila si mama o papa, gipaila-ila na tika. Pangga, hilabtanon na ko kayo sa mama sa kong love life ko. Mao nga, magduha-duha ko permi o paila-ila sa akong mauyab niya. Ano naman? Tanaw din mo. Dili siya matuyan ako. Dili man sa ingon anak, pangka. Kunya, ang nagduduha pa man ka. Okay, sige. Any day off na to, ato ta sa amo. Ipaila-ila ti kanila. Dami, inyong sudan. Kisa nagluto. Ako. Wow! Ikaw sa siguro pangga, no? Siguro, mahit ka maluto. No? Pangga, tiwas lang unang usap before ka musturya kay di kay ko makasabot ko. Elise, mag-istorya o niya ta. Hain man si Joshua. Tuwa sa gawas, nagpaabot na ko.
Bahin saon sa man itong istoryaan, ma. Nak, diretsoon na tika. Wa ko'y salig aning tawhana. Nag-expect naman gyud ko nga mo na imong isulti, ma. Saon na bitaw? Mao imong pagtuo nga dili ka saligan ako mga nauyab. Pero mga tarong gidi ay. Mao nga karon wa na ko'y labot kung makauyon ba kaniya or dili. Pero lahi na ni. Karoon na sigurado na gid kaayo ko. Na dili siya kasalig. Sakto na, ma. Please lang. Elise, Ako pa nimo pangga. Mas may pa og mupahawa na lang ka sa inyo. Ha? Nga naman pangga. Sigurado gyud ko nga dili ta undangan ni mama nimo. Magsige gyud na siya og panaot na ako. O basin hinulog, madaka unya niya. Basin og imo kumbuagan. Pwede mag-ipon na lang ta? Oh, sige. Pwede naman kihapon pangga. Ala, oy, dayapang rin dyan ka, Ilis. Uy, pinasunod yung utok ko, eh, ka nagigipon mga lang Joshua, oy. Kama ko pa ninyo. Dili ang gidugayon may basihan niyats. Ay, malibayan may misusag-usa. Unsa may problema, ana? Ang problema, kay wa pa mo maswito sa usag-usa, maon na. Mas maayo gani nga mag-ipon para makaila na sa usag-usa, di ba? Para masulito na. Ay, ambot ni mo, eh. Oh, Sa kaya reaction sa imong gilikana, no? Anong imong ibuhat, no? Wa naging kumalipay ng gibuhat, Ilis. Usa may naa ng tawana, nga gisupak ng ginmini mo ni mama ni mo, tungod lang ana niya. pa. Love na mo ang usag-usa. Ah, love? Ha, bago mag-iulag ka, uyab, love na yun. Magkikipon yun ka. Pa, Sige, pasagay ka na mo ng imong desisyon karon. Aw, mas maayos saan ka magkahimo kang sayop nga desisyon para magkataon ka. Salamat kami sugutig ka nga mag-ipon na lang ta pangga ha. Og gifait ko nimo sa imong ginikanan. ikaw pa. Love ka ayati ka, Joshua. O gunta, dili lang ko mo pinuangan. Dili ti ka binuangan pangga. Amaw. Pangga, I love you. I love you so much. I love you too, Pangga. Ako talaga. Dili ko masugot na mailog ka pa sa lain. Ako talaga, Ilis. Josh. Pangga. Satisfied. Yes. Usbante ka lang tatod. Ha? Ayaw ko balibari. Dili ko gustong balibaran, Ilis. Uy, day. Nakabantay ko ni mo pa. Murag gidaot man ka, oy. Doon sa bangka. Pero akong happy kasi yung pagpuyo ni Joshua. Pero stress man kayo ka, oy. Ambot yats. Nakalitan lang siguro ko. Na ako'y napantayan niya. Doon sa man. Murag, higal kayo siya sa kama yats. Usa? Hala ka diha? O din, yung anay mo lawas? Uy, day, paminaw, ha? If di ka ganahan, uy, balibad, uy! Ay, sugot! Balibad, good, mahal, masuko siya! Pangga. Pangga kadiyat lang. Ayaw sa ron. Di kapoy ko sa trabaho. Sus, huwag naman talang kakapoy mo. Pangga. Ilis. Pangga, please. Joshua, ayaw lagi. Joshua, unsa ba? So may problema ni mo? Ikaw may ako pangutan ang tulong sa'y problema ni mo. Dili lagi ko. Di ba kayo nanti ka? Pero dili ko gusto balibaran? Partner natin ka. Maong imo ning obligasyon na hatagan ko kalipay. Joshua. Uy, layas ka, Ilis! Buwan na tawanan na! Pero asa
man ko paingon, Adiyat. Uli sa inyo eh! Malalag, mauwaw kasi maginig kanan. Basta kaya importante nga makaliggawas ka na tawahan na. Haging na nabitaw ti kanak. E dili lagi kasaligan tong tawhana. Dili magit ka butuon ako, pod. Wagid ka masayop, ma. Pwede og, dili lang ka magkiskot, ana, ma. Sakit ka akong kalawasan. Kapoy kay ko. Gusto kong ma-relax. Lami ka ni untay pamasahe. Kini Mo ni gamita aron na mawa ang tanan nimong gipamati. Unsa man na, ma? Megasan panyawan oil nak. Pagdadaan ni iniglakaw nimo. Total, dili man ni makamansya sa sinina. O nindot pagid kaayo kay bugnaw kaayo ni sa pamati. Tungod sa iyang cooling sensation. Dali pi. Haplasan ti ka para makasuway ka. Salamat, ma. O paminaw na kong maayo nak, ha? Dili ka angay nga mahinugon sa inyong relasyon ni Joshua. Dili pumudugay nga nag-uban. Oo, nahibaw ko nga mahalin mo siya. Pero hunahon na ang imong worth, nak. Ma, Pansin mo ba ang pagbabago? sakit man para na ako nga nagbuwag ni Joshua. Pero ako nalang ginunang-una nga pohon. Maabot ra gid ni alalaki nga mahalon o panggaon ko. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. No kita manghigalan paagi ni Elise nga tika Kulon Naga City Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo awit kaya kulahan di lang ikaw. Di